Mga kapuso, karong buntaga, i-share ka nato sa usa ka Mindanawan nga babaeng atleta ang iyang journey hangtod nga iyang naangkon ang 2019 Women's Boxing World Championships Featherweight Division. Si Nesty Peticio. Nesty, good morning ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Yes po, maayong buntag mga kabindanawan. Honor kay ni para sa kuang mag-guest po diri nga sa inyo ha. Daghang salamat jud kay usa ko sa inyong napili nga guest diri. Hello isa Ginoo, okay lang ko sir. It's our pleasure nga naapog ka din itong programa sa At Home with GMA Regional TV. Nesty, unang-una, can you share to us kung kumusta ang inyong kinabuhi sa iyong pamilya kaniadtong bata pa ka dito sa Tuban, Davao del Sur? Yes po, katong bata pa ko sir, kinabuhi na mo sa una nga dili jud mi kada mata na mo utang diri dito so dili jud mi sa pobre jud mi so, dagan kay mi agi ang kalisod sa una jud panahon basta night time nga si mama nangutang siya tapos wala siya gipautang so nato kinabuhi po na mo puro mi utang. Nesty, at what age ka nagsugod sa boxing o isip mo sa kababae ngano ka nagka-interest sa boxing? Mga 9 siguro nag-training na ako. Grade 4 man ko nag-start ato so training lang kumbaga dili siya para sa ko dili siya sports sa ako ang boxing kumbaga pang self defense lang siya dula-dula more jud na siya ako nasa kong una regarding sa boxing bila usa ka babae nga boksingera sir kumbaga sa una sa ko sa akong giingon gani nga wala lang sa kuha ang boxing so dula lang dito sa kuha kumbaga wala akong nagunaw na ang babae ko or para sa lalaki lang ang boxing or yun ang gunaw na sa una. Nesty, kinsa naka-discover si mo ang skill sa boxing o asa ka nagsugod nga nagsangka na gid ka sa boxing ring? Ako yung papa kumbaga ako ang papa hilig jud niya sa una high school pa siya ang boxing tapos wala na dayon kay wala siya importansya sa pamilya kumbaga siyempre kinabuhi sa una pobre kayo ang papa jud ako nag-start sa yadyo ko siya jud ang trainer siya jud ang first coach so kami tanang pamilya po hilig jud mi sa train jud mi sa boxing pero wala niya gyud na nga maabot mi diri maging national team mi kaya iya para lang sa mo kay pang self defense lang jud. Nesty, can you share to us ang hitabo during the 2018 Asian Games ug ang controversial nga 2-3 split decision ug paunsa kanibangon sa maong hitabo? Grabe kayo siya sakit sa ko depressed kayo ko as in down jud kay ko at that time kay katong nga year sunod-sunod ang akong gold medal sa different nga international po so pat ka gold naka-gold jud ko ato sa pang last na jud tong sa Asian Games po kumbaga dadto jud ko nag-focus ko tanan nato kay gusto na ko makuha jud ang gold medal dito tapos inato ang nahitabo sa taas na rin yatag na ako siya tanan tapos close fight kayo siya abigin ako unanimous ang decision na to kay nabilangan ang akong kalaban at that time tapos na pag ingon nga split decision baga kabalon ako sa decision dahil nakalaban jud siya so grabe ka depressed na ako at gikalimtan jud na ako ang boxing ato sir baga dili ko gusto makita og ring gloves or unsa pa hindi na connection diya sa boxing so nag-focus ko sa akong OJT sa eskwela at that time gusto na ko muhawa makalimot ako sa boxing kasi di siya kadiyot kay halos 1 year magud siya ato na wala jud sa ko ang boxing nawala jud ako interest sa boxing ato so sa tabang sa ko ang pamilya syempre tabang sa Ginoo pod akong coaches gina-remind ko nila pirmi thankful po gusto ko mga coaches kaya itong pag-ingon ako nga coach gusto ko mag-rest gusto ko magpahulay kalimtan sa boxing isugot man sila kay syempre nakabalo po sila na kita po sila kung gusto ko ka-down that time so ilalang kong wala man gipasagdan ko pag itagaan ko nilag time na ma-heal tong sakit nga ako na ramdaman that time po. Nesty, unsa ang challenges isip usa ka babaeng boksingero? Para sa ko ang pinaka-challenge ko jud kay ang malayo ko sa pamilya. Mo jud yung pinaka-challenge ko sa ko. Malayo ko sa pamilya. Then sa boxing naman po katong
permi ko ingnan nga ang boxing is para lang sa lalaki, dili nimo na kaya, dili nimo na maagwanta ang kakapoy sa training. Pero ako usa ka tao sa nagsipetasyon. Dili yung gapapildi. Dili na ko ni siya pangarap para sa ako alang kundi pangarap na ko ni sa akong papa o sa akong pamilya. Nesty, sa gibating kalisod sa iyong pamilya kani adto karon tungod sa mga kalampusan, kumusta ang inyong sitwasyon? Mahimo na ko sariling balay namo kay sa una di ay kumbaga no permanent address mi sa balay, so kumbaga wala mi sariling balay jud. So karon na sariling balay. Wala pa jud siya, hindi pa siya totally na human. Pero hopefully pag uli na ako this week or baka next week, mahuman na siya. Daghan kayong salamat, Nesty, sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV aron ma-share sa atong mga kapuso ang imong success story sa boxing. Saludo mi si imong naabot ug garbo ka sa Mindanao.